Busa salamat sa Dios sa nabutang ngayang gihatag kanato alang sa mga pulong sa Dios sa atong kanindog tanan may so. Bible sa Biblia, cellphone. Kaya Biblia, wala sige taas. Alright. Open sa ilang verse nga gihatag nato. Exodus 34 verse 6. And the Lord passed by before him and proclaimed, the Lord God, merciful and gracious, long-suffering and abundant in goodness and truth. Gusto kayo na ito ng pulong nga ba na nag-describe sa kinaiya sa Diyos. Merciful, gracious, long-suffering, abundant in goodness and truth. So, kumplito kita diya sa Ginoo may isuon. Asa man ihatag ang mercy sa mga taong nangapakyas. Kada sa mga backslider, sa mga nakasala. God is merciful and gracious, long-suffering. Kasi kung sa takabadlungon, giantos ka sa Ginoo. Nga naman siya, mainantuson o puno sa kaayo o kamatuoran. O nang dikib na to siya mabiyaan, kay abundansya siya sa kamatuoran o sa iyahang kaayo sa atong Ginoo. Mudito daw tabay sa Lamentations chapter 3, 22 to 23. Lamentations 3, 22 to 23. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail. They are new every morning. Great is thy faithfulness. So nadugang ang word nga compassion, nadugang ang word nga faithfulness. Ato'y taas ato mga kamot, dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Ang among kusog nagagikan kanimo, ang among inspirasyon nagagikan kanimo. Sa among mga kapakyasan, salamat nga naa ka. Sa among mga kaluya, salamat nga naa ka o Diyos. Wala minimo biyae, wala minimo talikdi. Apan sa kanunay, ikaw nagauban o nagabantay sa imong katawhan. Bisan pa nining celebration sa ikatulo ka tuig nga pagpasalamat, nga kung lingion ang milabay nga tulo ka tuig o God, murag imposible o bigyan mahimo sa tawhanong pangunahuna nga magbarog kami karon ilalong sa silong nining mao nga church building nga wala lang dahuma, pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa panaghiusa, pinaagi sa gugma, pinaagi sa sakripisyo, pinaagi sa tinguha sa matag usa nga barog kini mao nga iglesia o Dios, kini mao nga building o nga kini o Dios usa kini kapag pamatuod nga ikaw wala magabiya, wala magapataligod, apan nakikuban ka namong tanan. To God be the glory in Jesus' name. Amen. Palakpak sa Ginoo. God bless, please be seated. Kining pagkamaayo sa Dios may igsoon, baura bagyo na makakabig na ko. Lisod na makabig ka kay nalisan ka. Nalisan ka sa impyerno, nalisan ka, nakasunugod nito. May igsoon, kung kanalay imong gibati, kay nahadlok kang may impyerno, mamot ba ang panahon na mawatan ka nahadlok ka. Pero kining goodness sa Ginoo, pakonsensya na sa ato. Kaya nga naman, gipasidlak niya ang adlaw sa matarong o sa dautan. Nagpadala siya og ulan sa matarong o sa dautan. Di panalanginan niya ang nanimba o bisan ang uwa. Kanang mga unbeliever, di panalanginan pa na ilang uma. Kaya nga naman, balaod man sa Ginoo. Nga bisan usay imong itisok diya sa yuta,
Patubuon ganyan, panalanginan dito. Tanawan yung bunga sa inyong paningkamot sa iyong karon. Oh, di man maingon, adik, na patubuon sa Ginoo ng imong saging kayo, di ka, Pentecostal. Bili na igsoon. Kugi lang yun. Kaingon ang Ginoo, magpatulo kag singot, aron makakaon ka sa tinapay. Mauna ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Di ba nasulti na ko sa unang kung nakahinumdum mo? Na ang Diyos baya mo'y nangalagad na to. Usahay, mubiyak ka sa atong balay. Lord, bantay among balay. Di ba? Bantay among mga tanong, among mga hayop, Lord. Kaya dagang na pang kawatan. Kung na yung hawat, Lord, tatya. Okay. Labi na Domingo ka, Lord, uray tao sa balay, malimbang ng tanan. Bantay, Lord, among balay. Di ba? Inigsakay na po sa sakyanan, bantay, Lord, among biyahe. Ha, kipabantay niyo sa balay. Kamu sa sakyanan. Oo, bantay, Lord, o magbiyahe, Lord. Kaya, murag, nahugiyawa ng driver. Masigit dito abot. Oh, pag-abot sa simbahan, ang puruan, Lord, panalagin niya mong servisyo, makikuban ka, Ginoo. Grabe, ang patrabaho sa dito. Di pabantay sa balay, di pauban sa biyahe, palihokon sa simbahan. Diba? Kung atong tanaw, mga kaisunan, murag gihimo na lang nato ang Diyos sulugon. Kaya ang Diyos po nag-ingon, kuman yimi, suguha ko ninyo. Ingon ka ni siya, sulayin ko ninyo. Praise God, ang gusto sa Diyos, mga kaisunan, nga atong yung maramdaman. Ano, Bisaya? Atong yung mabatyagan na naasya kanunay sa atong mga pagkinahanglan. Praise God, yung masakit ka, Ginoo. Ayun ako. Praise God. Sa'yo magampo ka, Lord. Pagbulag ko gumay. Painita, Ginoo. Ginoo kong silingan, nagampo, Lord. Magtanong ni paulan na. Kung saan mo na pagtubag, kung Diyos ka, ako ay mahirapos. Ano ba yan? Oh, makasilingan ka, imbalmer. May mukong katampo ka, Lord. Palaba pa ako kinabuhi, Ginoo. Luganin akong adlaw, Lord. Ang imbalmer po, Lord, o inamatami. Lord, namatay niya ako silingan. Diba? Naman ang kinabuhi. Oh. Galing na ka conviction ka, mabaya adlaw, pero gali sa Amerika. Hallelujah. Nangatulog sila, karon gasiga atong mata. Unyang gabi, piyong napunta, sika na po ilang mata. Ang kinabuhi ng soul, relax lang ta, ayaw ang una ang tanan, o ayaw dahil kasuko sa Ginoo. Ano man? O magsigikat ang Lord, tagai ko pa yung pagkawas, Lord. Pilikay ko sa sakit, Lord. Ang doktor po, Lord. Nakitin na sakit, Lord. Oh, dito pwede nga ato lang tanan. Usahay pahilakon ka. Usahay mga paluyahon ka, mga kaigsunan. But always remember all things work in good. Kaya ang kinabuhi proseso ni Hone kung gano'n ay gisulti. Life is a process. Oh, magtukod kag building, kinahalang building permit. Diba? Doon ay proseso. Mga sawa ka, kinahalang ka o sinumar o marriage o kuan, application for marriage para na kay marriage license. Oh, nyak mamatay po ka, mo apply na po ka certificate of death. No, process na lang. Oh, gina-process atong ginabuhi sa atong pagpangalagad timan ini, dili tanan buag. Naay nangalagad nga dili pa langit pa impierno sila.
Di man ini, dili tanang UPC butang. Dili tanang pastor. Natural na. Kaya wala pa matas pagkahigpit. Ang pagkahigpit tuwa na sa langit. Pero diri sa kalibutan, wala pa'y pagkahigpit diri. Apan ang Espiritu sa Ginoo, nagdevelop na to, nag-iumol ka sa Ginoo. Kaya nga naman, life is a process. O sa may tuyo, ganun tuluan ang kapasor, walihan ka, ang tibok kasulatan, gituga sa Dios, aros pagpanudlok, pagmadlong, pagpanulid, kung aros pagmatutok. O, mauna kung magpabilin ta sa Ginoo, ingon ang Ginoo, ang sanga nga magpabilin sa punuan, iyang hinluan aron mamungag labing daghan. Busa ang sanga nga nagpabilin sa punuan, mamungag kasi tao ng mga manggao. Putla ng sanga, iyang dahon o iyang bulak na isun, patay na, di na. Kaya disconnected siya. Mauna nga ang pulong sa Dios, mauna gigamit, aron ta hinluan, aron ta badlungon, aron ta tuniron, aron ta matutuon. Kaya nagpabilin man ta sa punuan mga igsoon. O sa'y tuyo sa Ginoo, aron ka laglagon, dili aron mamunga ka o labi pang daghan. O nga samtang mga lagat ka sa Dios, dili ka na panalangin sa kinabuhi. O dili ka magreklamo. Praise God. Kaya nga naman mga kaigsunan, tanawa si Daniel, gilabay sa langob sa mga iring, pero wag yung mga atay. Asal yan? Gilabay siya sa langob sa mga leon. Giusa siya sa Ginoo, giluwas siya sa Ginoo. Giusa siya pagluwas, di patay pa ang leon? Wala pa. Mingon bang Ginoo ang Daniel kay kisi katkatog? Wala pa. Pero giluwas siya sa Ginoo, taliwala sa mga leon. Kaya nga naman, Hebrews nag-ingon, and the Lord stopped. Gikumot ang bakba sa mga leon, di kakaon. Protektado si Daniel, bisag kauban sa leon because the Lord stopped the lions. Yung mga lagat na, daghan ng leon na itong katapag. Pero di ka kang labot ni mo kay gitaktom sa ginumbabaan na. Pangalagan lang siguro, kay kung buhian ang baba mo yung sumundang ka, na, makaon ka kay Biblia ng inyong kaaway sama sa leon, nagangulog, naglibot-libot, nangita o samtang naa ka sa presensya sa Dios, galibot-libot na. Praise God. Sige nagmulog, aron hadlokon ka, aron mo gawas ka, o sa imong pagawas, mahimo kang biktima. Mauna nga pasalamat ta diha sa Ginoo nga magpadayon ta sa atong pagpangalaga. Mauna nga dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Dios sa tanang panahon. Sa Psalms 103 nagaingon niya, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Kung sa ingon niya diya, who forgive all thine iniquities, who heals all thy diseases. Hindi magkana. Di pasaylo ka, di ayo ka sa balatian. O niyang psychologist na gaingon, wala siya, He had not deal with us after our sins. Wala niya buhata ang angay sa atong sama. Sama-samahan na naluoy sa iyang anak. Maumang-usap ang Diyos na luoy ka na to. Wata niya kastiguha, mga kaigsunan. Kay nahinumdum siya sa atong kahimtan. Nga kita, mga abog lamang. Amen. Mauna nga nangalagad ta sa Diyos karon, human na kadabautismuhan, kaluoy na grasya na lang ni sa Ginoo, maoy nagpatindog ka na itong tanan. Mauna ingon si David, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Ang gugma o
kaluoy sa Dios, magauban ka nako sa tibuok adlaw sa akong kinabuhi. O na akong giwali no, sa atong district ang tira. Kalabitang lumba o dagan, na ay magdagan gikan sa Jinsan paingon sa Marbel. Maguna man ang mga kuan, mga trapkon na traffic police. O naa ang magdagan, magsunod ana ambulansya, mga paramedics, mga tubig, mga gikinahanglan. Kay kung dunay madisgrasya, dunay kuyapan, doon na dayoy mga ambulansya nga mudala kaniya. Kay nga naman, taas ang ilang panaw, taas ang ilang dagano, nagyoy makuyapan, busa na'y ambulansya, na'y paramedics, natanan mga doktor, andam kanunay para maluwas sila gikas kamatayon. Sa atong pagpangalagad sa Dios, the goodness of God, and His mercy, muranig paramedic, muranig ambulansya, mapakyas man ka mga kaigsunan, apan ang gugma o kaluoy sa Ginoo, magauman ka nato hangtod sa katapusan. Hallelujah, praise God. Kaya nahibalutan ni nga itong pagpangalaga, dili ni tanan, buhato ni mo. Muabot ang panahon din nakakasimba. Muabot ang panahon di nakakadungog. Muabot ang panahon di nakakalakaw. Kaya nga itong kinabuhi, magkadugay ta, magkatigulang ta, magkagabok imong lawas. Kung angay na itong hinuman, walay imo ni kalibutan. Yes, hallelujah. Walay imo. Ang iyo ta, titulo ka lang po ito. Balay mo, building permit ka niya. Sakyanan, ORC ala ka. Why ato ni kalimutan na? Imong asawa? Dili na imo ng asawa. Ang mga bana, dili mo na imo hangtod sa hangtod. Imong mga anak, huwag kay kontrol na. Pangkuha ko sa Ginoo, huwag kay mahimo. Negosyo, di ko na nimo. Huwag imo lagi mo. Miabot kas kalibutan mo, huwag dala. Amen, hallelujah. Kisa may miabot kong nagdala niya, nagdanag bangko sa bilion, nagdanag itiin. Oh, di man pwede, ni gawa sa bata. Kung nang itiin. Hindi abot kas kalibutan nga way dala. Mamauli ta nga wa kay madala. Mamauli ta nga wa tay madala. Hubog kang may abot, hubuan ko kay ni gawas. Pagsunod ni mo ng kalibutan na, wa kay sinina kay gitimbang ka. Ang imong tiil, gimarka dito sa mga kukumban. Hasta imong kamot, ebidensya, nga diri kas kalibutan. Karong mamatay ka, maong gihapon. Maong gihapon, kuhaan ka o certificate. Pagkatao na certificate birth. Magmamatay, di. Kay bisuod ka ni kalibutan na, pinaagis pagpagkatao. Mugawas ka ni kalibutan na o di ka kaadto sa langit kung di ka mamatay. Di ta pwede nga dalaon ta sa langit. Nga mo na niya itong hitsura. Huwag mo. Dalaon ta sa langit niya puti. Wala way. Ini nga to sa langit. Brand new na tanan. Di ko musugot ka tikulang niya puti. Hindi ka sa langit. Iyon ang Biblia. Kung makita nato siya, may samata ka niya. Pilay ang edad, 33 years old. When we shall see Him, we shall be like Him. Kaya ka ni Buya Wilson, ayaw na lang ang tao, kaguon natin. Naman, wag pa ka matao, danay naghilak diri. Wag pa ka muabot, doon na nang namatay diri. Wag pa ka muabot, doon na nang away diri. Karon miabot ka, apil kag pangaway. Niambit ka sa problema. Kay ning kalibutan na ang luha, na ang kasakit, na ang pag-antos, na ang balatian, na ang paghila, na ang pagbako, na ang paghibi. Kumplito. Ara
Ginoo naghatag natong paglaom. Ngayon siya dito sa langit, pahiran niya ang luha sa atong mga unang bato tag langit, kinahatong batasan pan langit yun. Kaya di ka malangit kung imuna-una unod nun. Materialismo ka, materialistic ka. Praise God. Huwag kailan yung una-una. Di ko kasimba kay ang balay, di ko kasimba kay nanganak akong unay, di ko kasimba kay nanganak. Materialistic na. Ang buti mo sa mga materialistic, gipalabaw di mo ang imong pagkinahanglan kaysa butang espiritual. Amen. Praise God. Mauna kung mga lagad ka sa Ginoo, ingon ang Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Una pagpangita ang ingarian sa Dios o kaya mong pagkamatarong kay kining mga butanga idugang ra. Una kung iyong pagkapin na nagwag ka. Nang bagay pagkapin na kaon dyan biyay. Imong apo dala di na mo ritual order pagkaon ato sa inaduan. Pag ato sa duan, ma'am, amo palitulan, di ma'am, pakapin na ni. Kung sa diyan, magpalit sa ka chicken is paghiti. Oh. Hindi meron sa niyang resibo ihatag ato. O di kuhaon ni mo. Dahil nakapalit ako 500. Siya, inay mo nga po, mamili lang siya. Kung siya gusto. O mamili siya. Pero dito mo ang hangtod nga, dili mo order. Ang panalangin sa Diyos, di mo maangkon, hangtod nga dili unahon ang kingarian sa Diyos. Amen. Magsige ka gukot o kwarta, bisa Domingo. Kay Inlas, kay kwarta, labi ka Domingo. Diba? Oh. Magsige ka gukot sa pakapin, magkalayo yung kasking harian. Unahon ni mo yung negosyo, unahon ni mo ang imong trabaho, unya panahon sa pagsimba. Huwag kay lugar ni anak, mga kaigsunan. Dirahon ka sa pakapin, pagkay palayo sa kingharian sa Diyos. Apan unaha ang Ginoo, unaha ang pagsimba, unaha ang pangalangkat sa Diyos. Kaya kanang mga butanga, idugar. Di mo maaking. Mga matay katanan ba? 2024 karon plus 50. Usa tuiga. 2074. 50 years from now. Patay na mo tanan. O, 60 imong edad plus 50, 110 buhi ka pa. Oh, presyo ako akong edad 40. Plus 50. 90. 67 ko plus 50. 100. Mag-edad ko 170. Di na ako gusto. Ano yung makailan mo? Ang imo mga kabats na nawala na. Oh, di ba? Oh. Ang natin, kanta na yung sabi. Reminder lang na sa ito. Kasi nagtuo mong taas pa mong kabuhi. Kabuhi ka eh. Pagbutan mo, paghampon o tuba-tuba. Wala eh. At the age of 60, kung mag-edad kag sa 60, bisa kung sa kanindot imong trabaho, hawak ka. Wala na. Trabaho kang munisipyo, trabaho kang city hall, wala. Naka-at the age of 60, sorry. Oh. Empleyado ka, manager ka sa kumpanya, usay mong trabaho, age of 60, hawa ka na yan. Oh. Nga naman, di naman kakapos lang sa imong edad. 60 anyos, panday. 60 anyos, apa yung hire mo? Lambukon ka, wala, di mo hire. Nga naman, di mano pa imong gabas. Di mano pa ang sikilya. Di na pwede. Mga batang panday ron, power tools. Ha? Paggabas, oh. Sikilya. Ikaw. Ang hubak mo yung andar.
Panggay, wala na. Oh, mutaog ka ng sagunting, di nakakakanaw. Wala na. Oh, maging ka, naihagdan niya, wala na. Ikabuhi ko. Wala lagi. Wala kayo ka panghapong. Nining kalibutan. Taon wala yun. Kwarta ni mo, di na ka panghapong. Kaya nga naman, bisag kung saan ni mo paningkamot ang kwarta. Why kwartang manubra? Puro yun na kulang. Oh, na kay 1 million, gusto pa ni mo laking million. Nga, nawa man ay katagbawan, kay ang kadalo, way katagbawan. Miyapot ka nga way dala. Mupauli ka way dala. Ang problema, naibaw ka wa kay madala. Samtang buhi ka, gusto ni mo imuha danan. Wala yun. Panghapon yun na iyong kagwapa. Kanang inyong mama sa una diya, mga inday, ang nagwapa na nanambong sa mga youth camp sa una. Oh, mga gwapa na itong mga nanay dire. Oh, makita niya sa itsura, ganyan lang. Makita niya sa itsura nila, mga gwapa niya itong dalaga pa. Nanambong ni sa mga camp meeting. Oh. Diyos ko na unsa na may yaw. Inyong itsura, di sa unsa mo kanindot kagwapa, mawala ng tanan. Bisa pag imong ating lamuro ko niya imong madaliyon ng mga mata o nagbaga ng mga ngabing. Wala na nga, hindi ka tiguang nimo. Nang laon na imong mata, murag sulka. Dugyan na imong aping. Kay wala kay ngipon. Wala na. Ingo na na kinaboy mo ako yung pagkarpo. Salamat lang yun sa Ginoo. Na nabuhay pa ta. Salamat sa Diyos. Na maadbuntagan pa ta. Salamat sa Ginoo. Dili man ta dato. Wala to maangkon ang tanan. Pero nakuntinto ta. Kaya nahibalo ka. Na dunay katapusan ang tanan. Apang ang mga putang na iya sa Diyos. Mulungkad na sa walay katapusan. Malitag yuta, grabe. Para lang makayuta. Oh, pag wala kanta, ipamaligya sa mga bata. Huwag sila kay balugi unsa na ito paningkamot na makayuta na. Karon pagkawas kini ka na, nag-away pa ang mga anak. Di pamaligya ang yuta. Ang imong ipaningkamutan nawala. Kaya nga naman, di man mo mapuglan. Kay mubiyak mo kas kalibutan nga wa kay madala. Mubiyak kas kalibutan nga tanan atong paningkamot ibilin sa kalibutan. Kay di ka pagawason sa kalibutan kundi bawion sa kalibutan ang tanan nga imong naangkon. Ganong bawion mo sa kalibutan? Kay iyahan na sa kalibutan. Atong balay sa kalibutan. Nabalay kay balay gi ka sa langit nga gihatag dire. Wala. Tanan atong gikaon di ka kalibutan. Mubalik mo na dito siya. Kada malaki na po. Pero ang mga butang na di mahilaptan sa kalibutan, mga butang na hinatag sa Diyos. Kay mulungtad na sa walay katapusan. Hinatag sa Diyos ang atong kaluwasan. Kung tanta kini pag-ayo, kay dili kini makuha sa kalibutan. Mangalagad ka sa Diyos na mapinag-amon. Kay maura na'y magpapili ng kalibutan. Atong pagpangalaman. Ingon ang kalibutan, ingon Ginoo. Diyan, ayaw higugma ang kalibutan. Ni ang mga butang na naas kalibutan. Kaya ang tanang higugma sa kalibutan, nawala ang ilang paghigugma sa mahal. Mao na nga, magalagat ka sa Diyos maigsoon. Huna-huna agi. Unsa may mong priority sa kinabuhi. Priority lang nimo imong trabaho, priority lang nimo imong negosyo. Wa kay panahon sa Ginoo, murag ka katong taon dato. Usa ka mag-uuma, dako ang iyang uma, dako ang iyang anihon, gamay iyang kamalig. Ingon siya, di masud sa akong kamalig ning akong anihon.
gubaon ako niya kung kamalig. Giduin na ako padakon. O, karon kung dako na kung kami at kamalig, hakuton na ko at tanang abot sa yuta. Ining abot sa mga sinako nga abot, iakong ingnon akong kalag. Hala kalag paglipay. Kay gitagan-an ko na ikaw pagkaon. Hala paglipay. Pag-enjoy. Di busi sa langit ng ingon, oy buwang. Karong gabi una, kuhaon ko ang imong kalag. Karong gabi una, pawian ka na sa imong kinabuhi. Unsay mo di as Biblia Mexo, di ay tingog na nag-inom. Di ka sa langit. Unsay gitawag siya, buwang ba din ang naningkamot? Buwang ba din ang maayog kayo magtrabaho? Buwang ba din ang mag-drawing siya siyang kamati? Wala. Kung di mo silingan, tawag ka buwang, di ka buwang normal. Pero Diyos na ganun mo tawag yung buwang, puti yung buwangan mo. Ingon ang Ginoo, karong gabi na kuhaon ko imong kalag, kisa pa imong harvest niya ng imong harveston. Wala na. Kay imong priority sa kinabuhi, maura imong imong trabaho, imong negosyo, imong pamilya, wa kay panahon para diha sa Ginoo. Mura tagbu ang makaigsunan na naghagok ka sa butang na di maimo. Pero ang butang niya hinatag sa Diyos, maura na siya hulungtag sa walay katapusan. Ingon ko, at the age of 60, what ka na trabaho? At the age of 70, walay mo buto ni mo. Bisang magudagang kag purok leader. Wala na. Ngayon na diyan, ikuwang naman siya, gagandakan pag politiko. Wala na. Oh, 70, wala na. Katiningban, i-reject ka na. Oh, di na ka pwede. At the age of 80, ang dama. Kaya ang imong mga anak, musalikway na nimo. So, yes. Mubisita pa imong anak, mga minyo ni mo, di na, oy. Nga naman, tapos ikaw ka rin pamilya. Mubisita na, kausa sa usa ka tuig. Mabot ka rin buntag, ulit na yung paghapon. Oh. Atong mga anak, ini kami nyo anak, labi nag-grado, kunya nakatrabaho, di na mabuyo sa itong balay. Subdivision po yan anak. Kunya atong balay, nakayunong ka na, unong ka kwarto, biyaan na nila maigson, hindi mas sila mabuyo sa inyong balay, kaya may mga trabaho man. Kisa may mga Hindu yung taong anak, kamang duha. Naglisod na galing magtungas, ang danan. Ang ganda ang panahon na mabiyak ko mga anak. Ang ganda ng panahon na di ka magsalig sa iyong anak. Amen, amen, hallelujah. Kaya nga naman, mayubos na lang. Mayroon na, akong balulong, akong kahipos, akong anak. Hatod ka ba tayo? Mga lagi. Mga nga ba nakasawa, panikamot na ang kwarta. Yes, yes, amen. Makabalay mo. Oh. Kunya bisa matiguang ng tama kahit sila na agyan mo tayo ka. Atong mga pensyon. Na pang-apply ng pensyon. Di pa ka pwede, no? Di pa. Kaya ikaw pa kay pensyon. Pag-save mo kwarta doon. Pag-save mo kwarta, makabalay mo. Kaya murag stable na ang pagtuyo basta na ibalay. Kunya, tanan mga asawa riyo, bana, kung namoy kwarta, unahang palit inyong pagkaon. Di kay magsing ukay-ukay. Unahang palit pagkaon. Oh, palit ka tunga sa akong bukas. Palit ka groceries na igsuon. Palit ka ang mga inimnon ng mga, gitawag na itong mga juices. Kagsabot, palitan, paginang lalo ni mo. Kay maayo pa, wak kay kwarta, kaysa mawat ang kagpagkaon. Ulo ng hugdan ng pagkaon, mangayo kag bugas sa imong silingan. Pero, imong sapatos, okay, puting daghana. Imong silina, puting daghana. O niya, why pagkaon? Ginaw mo, kamong bagong nagminyo, naamoy kwarta, una pagpalit ng inyong pagkaon. Kaya nga naman, ang kwarta, mga kaigsuunan, dili ni mo na mapunan. Maibog ka, na mag-offer.
Offer na, tapos bandage pagkatuloy. Ay, pagkas, kinaboy, kanita magdugay, di kalimutan pa. Pilan na lang kakatuig. Ay, hindi ba no? Ingat na mo si Brad. Ikaw, Brad, gamay na lang yung tuig. May edad ka na niya, na kay buhok. Wala, wala sa edad at kamatayon. Ang Biblia na kaingon, ang ginaghanon sa akong mga adlaw, naa sa kamot sa Diyos. Kung mahurog na ang imong adlaw, ning kalibutan, niabot ka na sa utlanan, sorry. It's the end of your journey. Mauna sa tanggi pa matapos ning atong lumba, ning atong panaw. Unahon na itong pagpangita ang Diyos. Unahon na ito ang kaluwasan. Maghinusog na sa atong sala. Magpabautismo na sa ngalan ni Jesus Kristo. Alang sa kapasayloan sa sala. O mudawat na sa Malaang Espiritu. Sa age of 80, yung anak, magtagal. Hindi ka mo nag-ato. At the age of 90, ang kalimutan mo, reject na nimo. Di nakakinang. Sapay mong mahimot, tiguan ka na. Di na ganit ka kalakaw. Pagpakanon na iso, mali yung Pastor Libre. Pagpakanon, mukuha mo kutsara. Butang nagluto. Kurong ang kamot. Di kaigos ba ba? Oh, kaya di man maigo ang baba. Maisot, kukta ng kamot. Baba ng pinugin. Nabuhi. Oh, wata may balo. Naibalo ko na ikong pinalala ko katuig wala oy. Maunang matag adlaw magkinabuhin ng matarong. Maunang matag adlaw pugang tanga tong kalawasan. You will never know, it might be the end of your journey. Pasalamat kita sa Ginoo. Bisag daghang problema, pasalamat sa Ginoo. Kay mao na ipangita sa Ginoo. Atong amigo, pasalamat naman na ipangita. Inyo wala na kay ihaka, kawayo na ka. Diba? O wala ka ng mga tao. Pero ang Ginoo, magpasalamat ka. Na kay problema. Lord, ako'y problema, pero muna kong simbang Ginoo. Pasalamat ko sa iyo. Lord, ibiyaan ko sa kumpana, Lord. Sakit kayo, Lord. Daw, nagubaya, tagipusoon ko, pero padayon ihapon ko pagpangalan. Amo na ang gusto sa Ginoo. Dili kay mag-agap lang ta, parang blisingan ta sa Ginoo. Dili. May blessing o wala blessing, serve God. Ipakaon sa Ginoo ang mga tao, tinapay. Pagkahuman anak, ang mga tao, nagsabot-sabot yan sila, story-story. Isang gatul mo ko na lang. Sabi niya, kung siya akong hari, why gutom? Kanya, ako siya mong hari. Kaya kung hari siya, why problema sa tinapay? Why problema sa istat? Tama ko, kung ikaw ang pagkita na. Nanubra pa kasi. Nakadungog ang Ginoo silang plano. Misipat ang Ginoo, nagbabukid. Human sa talong adlaw, balik siya sa siyudad. Ingon ang mga tao, Lord, dukay kayo ni pinangita, di mo ba? Di ara matay ka. Ingon ng Ginoo, nangita man mo, kay gigutom na po mo. Gusto niyo magmilagro na sa? Ingon ng Ginoo, ayaw haguin ng mga butang na mawala. May haguin ang mga butang na mulungtad. Lord, kaya may tinapay. Ingon si Jesus, ako ang tinapay na nanaod sa langit. Ang tanan nga mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo. Makabaton o kinabuhi no ay katapusan. Sa ilayin pagkalisod bitsultiha. Gusto tag tinapay, ipakit-kit man yung lawas. Giuhaw ka, ingnon yung dugo, ate, hata kasagutan niya. John chapter 6, verse 66, 666. Usay ko niya, o ang tinunan niya, ang mga tao, ibiya sa Ginoo. Kay wanay makaon, mga lagad ka sa Ginoo, kay milagro lang, yawa na milagro, muutang ka. Nangalagad ka sa Ginoo, kay doon na kay blessing, o yawa na blessing. Pangalagad yapon ka, dili na pwede makaikson. May blessing, o may blessing, take thanks, hallelujah. May problema, o may problema, hatag sa paghimayan sa ngalan sa Ginoo. In everything, give
unang Biblia may so, dahil mga napulo kasanlahon, mga manata kayo. Murag litsyon ay yung pananaw na ko. Napulo ka mga taong gisangla. Pag ang tao gisangla sa panahon sa mga Hudiyo, ibutang mo sa gawas sa siyudad. Muna gitaw, lepers colony. Kamurang sanlahon ang magkuyog dito. Muna magsagol dito ang rasa, Hudiyo o mga hintil na abit. Niya napulo sila kabuo. Unya, tumasakit ka sangla, imong pamilya, di pwede mo doon. 30 meters na. Musinggit na, unya, naitaw mo doon, musinggit na mga sanlahon. Sanlahon ko! I'm a leper, stay away! Oh, kumadang pagkaon, ibilin ra. Kaya kuhaon na sa mga sanlahon. Di nakaulit sa balay. Gawa sa kampo, huwag ang ilang sakit sa unang panahon, tunglo. Huwag na'y kaayuhan, medisina. Subok kayo, pero maayo kayo na'y napulo ka sa lahon. Nahibalo sila nga mubisita si Jesus sa Samaria. O layo pa ang Ginoo. Ang sanlahon nagsingit sila. Jesus, Master, kaloy in town kami. Ang napulong mga kaisunan, usa na'y tuyo, maayo sila sakit. Maayo ni Ginoo sa among sakit. Usa imong Ginoo. Ipakita inyong kaugalingon ngadto sa saserdote. Now, kung naa ka sa leper colony, di ka pwede mo gawas. Kay kung maglakaw-lakaw ka sa kalsada, batuon ka. Kay mananakot man ka. Kanya di po ka pwede mo adto sa saserdote nga wa pa ka maayo. Ang saserdote mo mingon may sangla ka. Ang saserdote po ang mingon wa ka nay sangla. Busa mingon ang Ginoo, adto ang saserdote o ipakita inyong kaugalingon. Challenge ta. Mutuo ta ba? Mutuo ba ta ang kay kung mugawas ta diri batuon ta. Unya po ato sa saserdote, wa pa man ta maayo. Ingon siguro sila. Mingon na siya nga mo adto ta. Unya batuon ta. Abala ng batuon. Kini mga lagad kas Ginoo, di pwede na mga talawan. Amen. Oy, kanang talawan, impyerno ay. Ano bersikulo ng impyerno? Asa gani proverbio? Yung mga pastor, asa na dapit? Proverbio? Ha? Ha? Pinadayang 21:8. Apan ang mga talawan. Kaya kining pagpangalagad sa Ginoo, isog rin pwede diri. Kanang talawan kayo, wag yung kayo mahimong impyerno ka. Grabe po pastor, gusto talawan niyas. Kanang talawan ka mo decide sa imong kaluwasan. Kay basig buwag ka sa imong bala. Basig awayon ka sa imong mga anak. O awayon ka sa imong parente. Talawan ka. Di ka mag-ambit sa kaluwasan. Kay kining kaluwasan, isog na mga kaigsunan. Kinahanglan imong dawaton si Kristo sa imong kinabuhi. Mabaptismuhan kasi ang pangalan sa kapasayloan sa sala. Magdawat ka sa Banal Espiritu. Oh, 5 ka na, pulo ka sa law. Kaya ba ka sa law? Putol man yung kamot. Anak ng kamot sa law. Dunggan, wala na, bangag-bangag. Oh, bless ka, dali. Oh. Imong ilong, pudpud. Imong lips, wala na napigil. Maumana ang sangla. Nilat kayo, baho pa yun. Kaya nga nung sangla, puro hubag imong lawas. Niya pamislito na tanan, mambuto na tanan. Mugawas ang liberty kung binisa. Kaya akong isgutan, arong di mo ganahan manihapon. Ha? Wala pa, huy! Unclean, rejected sa society. Huwag na po. Pero ingon ang Ginoo. Ato ang saserdote. Huwag mamagdamaayo. Kung saan man eh. Kung ang Biblia nag-ingon, nagpadayo lang sila sa paglakaw. Lakaw lang sila. Lakaw. Oh. Lisod sila lakaw. Pwede na kumplito ang ilang tunlo sa tiil. Padayo lang sila lakaw. Kung ang Biblia nag-ingon, as they walk, they were cleansed. Samtang naglakaw sila, nangahilo.
daya, doon ay proseso ako yung, dahil lang kapayas. Ang kapayas, man ako din sa ingon ani. Miyagi man ni bulak. Miyagi o gamay pa siya. Hantod bidako siya. Hantod madugay may suon. Mahinog na gid siya. No? Proseso man na. Di man pwede nga dito kahinog. Wa man ta mo dito pagkatigulang pagawa sa tiyan. Bata lang tanan. Doon ay proseso. Busa kung mga lagad ka sa Ginoo, there is a process. Ino na Ginoo, siyo siya. Kung samtang ng lakaw sila, na matikdan na, wala lagi tudlo imong kamot. Na po kay dalugyan, ganina, wala. O ikaw na lagi mo. Wala ka na ganina, di ba? O ikaw lagi o. Wala imong ilong na. O nyabi mo pa, o ikaw po. O, magtinanaway sila kagalingon. Hinlo na sila. Kay samtang naglakaw sila, mga kaigsunan. Bisag supak sa balaod nga mo gawas, apan dunay pagtuon. Bisag supak nga mo pakita sa sitgote, nawa pa maayo. Nag-adto din sila may igsuon. Kung samtang naglakaw sila, namaayo sila. Kita ang mga badlungon, ay naguntag pangalakan. Bahala nagmahayag si Pastor Binanlong. Kay magkadugay, mabutan na lagi ka. Amen? As they walk, they were cleansed. Kung saan mong pastor, pailog lang. Di ba na mabago ng mga membro? Let God process them. Nasamtang naglakaw sila, wa sila kalibutan ng ilang mga tudlo ngayon na karoon na anak na. Hinay-hinay na mga kaigsunan. As they walk, they were cleansed. Nangaayo sila, nangahindlo sila, samtang nagpadayon sila sa paglakaw. So, dato na ito, didaan pa pangalagad nila. Kami nalagad ni. Na-license ko 1976, baptized ko 1974. Graduate ko sa Bible School 1977, nagpasuday ko dito sa Lupon, Davao Oriental. Pati isuray. Akong misis midwife, anak. Ngamingon na ito akong ugangan. Si Mario, nangantok. Nangantok. Nagminyo ng midwife. Kay white tights. Na may sweldo sa asawa, inako undag. Undag trabaho, kasi nagturos papa, di na ka mabuhay. Undag sa trabaho, samot may kapasko. Pero kadayon lang. Amen? Kahinay-hinay, itagok sa Diyos ang pagkinahanglan. Padayon lang sa pagpangalagad. Nagsugod ka, ngawa, diyo ka. Sama sa itong igsoon, testimonyo ka ganina. Wag yun siya iduta, mga kaigsuunan. Pero nangalagad lang yun siya sa Ginoo. Pila to kahektarya o pagkahektarya ito nga? O ganun ito nga, ako na. Diba? Di ba iyak na ng maangkon, mga kaigsuunan? Samtang nangalagad ka, di ba uta sa Ginoo? Di ba uswag ka? Tanawan yung kaugalingon. Mga kapus mo sa una, sa akong mga lagad sa Ginoo. Mga palahukog ang uban ninyong mga lalaki. Wala tayo mahimo sa kaugalingon, pero tanawa. Nagpadayong ka sa pangalagad. Nagpadayong ka sa pagpasalamat. Nagpadayong ka sa pagdaig sa Ginoo. Tanawa ang nagibuhat sa Diyos sa inyong ginabo. Di ba ka naglakaw sila? Mas pila pa kasi minutos ang nilabay. Kini silang tanan, puro sang lahon. Apan samtang nagpadayon sila sa paglakaw, nakawala ilang sanla. Kini mga lagad ta sa Ginoo, mga kaigsunan, kung saan man na imong kinabuhi, ay matabalaka, padayon lang. Praise God, kay pag-uhod yung ka sa Ginoo. Praise God, imong batasan, alis na kita sa Ginoo. Kay kung di po ka magbago, alis na po ka. Di ba? Napadayon yun ta, kaya naman, saglahon sila, pero dugay lang nila kao. Nawa na ang sangla. Nakasakyanan ko, year 2000. Ha? Nalisensyahan ko 1977. Pila ka tuwing una ko nakasakyanan. Year 2000. Oh. Di man nakapalit. Padayon las pagpangalagad.
Kay di ka kapalit, tadaan ka. Amen. Hallelujah. Ingos Pastor Cesar, Pastor Mario. Kay balo na kay lisensya. Ikaw unsa na lisensya? Sa UPC? Salamat. Ikaw siya dili ka na pa kay lisensya sa pag-drive. Siya wala oy. Anong maglukuha man kung lisensya? Ngawa man kuy sa na. Ingos siya rilis pa nila kuhaan kamaraw. Praise the Lord. Kuha ko kamaraw year 2000 may eksoon o kung i-drive 140 ang makina. Ala, libot-libot sa Mindanao. Iyon po, Lord, tagay, kung aircon na sakyan namin ka. Kaya mo biyahin niya ito gabi, kay diliinit. Oh, biyahin na muna. Ikan mo sa Panabo, muagin niya sa Buda, alas 2, alas 3, kadlaon. Oh. Honest misis, grabing ampo, nga walay ungo, wak-wak. Lord, taga-angkog sa kyanan. Nissan Sports Car. Wow. Automatic. Pag-ingon sa lagya, Pastor, inuha na ni, derang susi, oh. Okay. Paandar ang Pastor, paandar. Padaga na. Kung sa may plat, saan eh? Automatic na. Ibutan lang sa D. Kasi tayo ng D. Dagan. Dagan sa daily, sige. Dagan kayo, sorry. Nadugay kayo, magdaot-daot. Daot tagay, kung brand new ba. Oh. Masama na ko yung brand new ang pag-abot. Trabaho lang sa Ginoo. Amen pa tayo lang trabaho sa Ginoo. Ngayon, ihatag sa among sakyanan mga kaisan, baligyan na pastor. Hanin, ipalit ko brand new. Kuha ko yung son. Baligyan ako ito yung ihatag sa kuha. Palit ko brand new masakyanan na Almera, year 2017. Ah, nawa, oy. Mauto nga nagbiyahe mi, di kan sa Panabo, abot mi sa Lawag. Abot mi sa Gigaraw, apari, bigan, Lawag, oy, suroy. Bahada mi dito sa Sambales, lusog mi diri sa Olongapo. Pauli na po mi Batangas, tabok sa Mindoro, gigan sa Mindoro, tabok sa Katiklan, nag one night mis Boracay. Praise the Lord. Nung ako buti pasabot mga kaigsunan, magayong kang blessing, manikabot mo ka. Kaya mabot yun ang panahon, naki mong kikinahanglan, tabuon, sama sa tao, sa lahon, mga kaigsunan. Iayo sila sa Ginoo, samtang nagpadayon sila sa paglaka. Di man ka mga blessing nila, pick up ba na kung dala, pwede na makakabili. Pick up na akong dala, bahala ko kino, lindot kita nung lago, no? Diba? Napulo silang ni Ayo. May paturatoy silang dagan, kay mo pauli na sa ilang pamilya. Pero ang usabi, hunong may son. May ganit siyang paghunong na may break ang iyang lapalapa. Baga na ang lining. Ni break siya. O milingi sa Ginoo. Wow. O siya milingi. O ang Ginoo nagbarog. O ang Biblia nag-inom, nibalik siya. Amen. Una-unaon niya, oy. Pila lang kasi minutos ang nilabay sa lahon ko niya. Pero naayon ako. Iayon ko niya. Di pwede mo pa uli ko. Balik siya. Hallelujah! Wala kalimtiyak ayo sa Ginoo. Balik siya. Minuhod siya. Mihapa siya sa tubaran sa Ginoo. O sa Ginoo at sa Ginoo si mga pasalamati ang Diyos. Hallelujah! Ayaw pagpadayon sa unahan na dini ka makagdali ng pasalamat. Mihapa siya. Kung ang Biblia na gan, he worship God. Kunya siyang paghapa, kaya ba mo siya ingon sa Ginoo? Dini ba napulo man mo akong giayo? Asa man ang siyam? Muli na. Ingon ang Ginoo,
Way laing mibalik, gawas nining hintil. Katong siyang nga nanagan, puro Diyo. Hintil lang ang mibalik. Napasalamat sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, Thou art made whole. Kompleto imong kaayuhan. Naayo imong lawas, naayo po imong kalaga. Unsay kinailan sa kalag na maayo, magpasalamat sa Ginoo. Magpasalamat sa Dios. Ang tanang ng kalag iayo sa Ginoo. Bless the Lord, oh my soul. Now before we close, kaya ang asa ito siyam nanguli sa ina. Doon ay komentaryo sa mga Bible scholars nga katong siyam nag-iayo sa Ginoo, gibalikan sa sangla. Gibalikan sa sangla. Kay wa nila madawat ang double healing. Kay kumubalik ta sa Ginoo, giayo imong kalag, giayo ang imong lawas. Ingon ang Ginoo, Thou art made whole. Kompleto imong kaayuhan. Katong nanagan, ang ilang kaayuhan naara sa ilang lawas, apan ang ilang kalag masakiton. Mauna nga siya nibalik o bihaba sa tubangan sa Ginoo. O nagpasalamat siya sa Diyos! Whatever magdawat nato sa Ginoo, let's have a celebration of the goodness of God na makalipay ta sa kaayo sa Ginoo. Hallelujah. Akong yanyo si Pastor kauban siyang kapikas. Natindog ni sa unahan, nagimutag pinasay na pagkampuan.